Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Taliwa ni mga hagit nga itubang nato karon gumikan sa COVID-19 di kinahanglan kuno ang panagtambayayong sa tanan nga mga sektor ug bisan ang mga kabatan-unan daghan gyud og mahimo alang sa katilingban. Karong buntaga makauban nato ang SK chairman sa Barangay Basak sa Lapu-Lapu City. Upaambit ni siya sa ilang mga gipanghimo sa ilang barangay o sa nila mismo nga mga kabatan-unan taliwa ning COVID-19. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga si SK chairman June Anthony Doble. Good morning. May buntag sir o may buntag sa atong tanan. No, so ani ata sa Barangay Basak alang kami muhatag sa among report o among mga nabuhat sa mga kabatan-unan diri sa atong barangay sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Basak. Unsa may some of the activities o mga projects nga nabuhat ninyo sir karong COVID-19? No, so ang atong SK sir aktibo kaayo nga nihatag og responde sa atong constituents diri sa atong barangay sama sa nihatag ta og or ni-augment ta og budget para makakuan ta og rice, various canned goods, noodles, disinfectants and alcohol para ato ipanghatag sa atong mga constituents diri sa atong barangay, no. Nagrepack ta, nagdistribute ta, nya dayon nag-house pud ta, no, nag-survey pud ta sa mga kabalayan nato sa atong barangay. No, nya ni assist pud ta sa atong city government o sa City Social Welfare Development Office for the social amelioration program distribution, no. Ni volunteer ta, no, isip mga kabatan-unan nga nagpakabana sa atong mga katawhan, atong gitabangan atong mga katawhan nga kinsa toy nakadawat sa mga or beneficiaries atong social amelioration program ato silang gipangtabangan no nga ato silang gi-assist on the day sa distribution. Aduna pud katay online kanang contest sa atong SK, no, related sa atong COVID-19 response. Kini ang poster making, COVID Next Top Model, TikTok Challenge, no. So ato sila gitigaag premium sila og mga disinfectant kits para sa atong mga kabatan-unan nga ni appeal sa atong pa-contest online. Labi na ni sir nga gidasig nato gihapon nga mag-stay at home gihapon ang kadaghanan sa atong mga kabatan-unan sumo nagipaagi nato online ang atong mga contests. Especially sa atong mga patan-on nga nagpangidaron og 21 paubos nga sila appeal man sila sa Corpio sa atong executive order regarding sa atong community quarantine. Kumusta sir ang participation sa mga kabatan-unan? Receptive ba sad pod sila sir? Yes sir. Ang atong mga kabatan-unan sir, dako kay tagpasalamat no nga active pod kay tanan sila muhatag og report or update kada sityo nila sir. Ato silang gi-encourage sir kay naman tay gihimo nga group chat ang Sangguniang Kabataan nga unsay mga kasikas o mga update sa ilang kada sityo ilang report sa ato sa barangay health emergency response team nato, no. So para ma-contain nato ang atong pagkuyanap aning virus, so atong mga SK nag-encourage atong mga kabatan-unan nga mo report sila unsay mga kasikas kung kinsa tong mga kasilinganan nato or kabarangay nato nga do nagipamati, i-report jud dayon para ma-less nato ang mag-positive case sa simbako-simbako sa COVID-19. Nakita na mga aktibo gid kayo inyong ang SK Council. Sir Jun, og tungod ani nahimo mong representante. Can you tell us more about this competition unsa man ni siya response bali sa mga kabatan-unan nationwide? Sir, ni-join kita ang Barangay Basak sa SK sa Barangay Basak sa outstanding SK COVID response, no. So national contest ni siya nga video report contest ko nga amo ipang report kung unsa ang amo mga nabuhat sa mga sangguniang kabataan sa kada barangay, no, regarding sa pag-response namo sa COVID-19. Finally, Sir John, unsay gusto nimong ipaambit nga message sa ato mga kabatan-unan? Unsa pay may mahimo nila karong panahon kasagaran kanila nag-stay at home gihapon, nagpaabot na sugod na balik ang klase, unsay may imong gusto nga message alang kanila? So ako lang gi-encourage nga kitang tanan mga kabatan-unan, di lang ingon nga mga batan-on tawa tay mabuhat. Natay daghan mabuhat, no. Kung magtinabangay ta og musunod lang ta sa atong mga pamalaod or mga executive orders diri sa atong matag lugar, no. So akong gina-encourage po ng atong kabatan-unan nga tanan kung unsa atong angayan nga mabuhat para sa kalambuan sa tanan o kaayuhan sa tanan atong buhaton pod. Alang sa komunidad tanan anda mo serbisyo ang mga kabatan-unan. Daghan kayong salamat sa higayon karong buntagang SK Chairman sa Barangay Basak sa Lapu-Lapu City, June Anthony Doble. Daghang salamat sir. Maayong buntag sa tanan.